Hey. Madili letter P nga big. Basta basta kuan gani sa Oh, pero tuloy lagi ko, Oh, sige, tuloy. sige na, sige na. Oy mo ka mo diri. Ana unsa murag mo balik man tag pagka bata ani oy kanang di kabalo mo sulat. Tuloy ko ba, tuloy ka pa. Unya pagsulat. Anak gabo, anak gabo. Ayaw na diha gab, anak gabo, anak gabo, anak gabo. Anak anak anak. Anak anak anak. Letter P nga small. Ana ana. Ana. Pares mo, pares gud anak pero small lang. Ah, ana lagi niya. Ana. Oo, oh, sa ubos lang. Ana unya ana. Nagkiling-lingaw ra ka ana nay. Ano ang Ang langan-langan pud na nay. Basta masamot yung tagkadugay ani ano. Ana, ana ra ana. Ana ra gud si. Ana og ana. Oh, ana. Pares ra gud ana pero ipa iharas ubos. Sige, i-down pa. Ana, i-down pa yang ana, ana oh. Wala. O kani kay kani na. Read. Oh, read. R man na. Okay, R. O kanang big. Oh, Ah, big. Big no. Big. Sige. Big no. Big. Big man na. Oh, O na. sige, big. R man na. Ano big gani? Ana og og ana. Oh, tama. Red. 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 Ito lang ana. D D D. Tung nani pa na. Oh. D. Oh, Kani unsa man eh? Bed. Oh, say letter bed. B Oh. B B ba ba. Sige. Ba man ba. Oh, sige. Unsa man bed? Bed. Oh, ana og ana og ana. Sige. Sa ubos. Sa ubos ang ang sige. Sige, bed. Bed. Small letter lang gud bed. Oh. Ang small letter bed. No? Bed. Bed. B. Bed. Small letter nga B. Bed. Ano? Oh, unya ang bed. Gapod gara sa red. D. Oh. O D. Oh, di. Pero gamay dako. Small. Small. Ana og ana. Bali B mo guna ba kana ana ba ana red. Ana ang B. Red. Unsay? Kana ah kani? Kana? Pero sa ni? Ano, ano, red. Bed. Red bed. Na Oh, ka. ano? Kani unsa man eh? Wolf. Ay, wolf din na. Dog. Oh, sige. Dog, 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 oh, dog. dog. D, D, Oh, sige, di na pud. D. Uma, ana. Sige. Ana og ana. Ay dili. Kana ana og ana. Ay dili. Dili lang. Ana og ana. Oh, pwede. Sige. Kana lang ana og Ana. ana. Ayaw, balik lagi. Di man guna, pati lagi na. Dog. Dog. Di. Di. Ana og ana og ana og ana. Oh, akan na. Ana og ana. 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 Oh. Kuman. Dog. Sa may kulang anak. Dog. Mong laway ba? Mong laway. No, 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 no. Nagputas ang kamot. Nasa intermission ba? Sige na. Sige na. Tingnan mo lang. Sige na. Dog. Dry mong laway oh. Dry mong laway oh. Tingnan. Ano? Eh, laway na. Ah, Eh, no, ako na mo. Sige na, sige na. Dog, sige na, dog. Dog. Lingaw na ka pud na nay. Dog, kay kita mamata nila ba? Sige na. Ano, dog. Oh, dog. G, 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 Dog. G. Dog. Small, letter J. G gino pero Small. ah, ana og ana og ana. Na, pagsulat ang J nga small. Kana kana kana. Small. Ana gino. Ana. Bali ra din ba? Pasuot ra Og sa isa. ana. Suot ra mo. Oh. O ana. Sige. Ana. Og ana. O ana. Uman. Kana unsa man na? Dice. Ha? Ang sa ko na. Unsa man na siya? Wa man na mata. Unsa man na? Nya ay mga Dice. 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 Unsa na unsa na kling? Dice. Murag kuan sa sa cheese kling. Dice no tama ito no. Dili po na siya dice kay kuan man na. Kanang four letters man ang dice. Unsa unsa na siya? Unsa na sungit. Mangita Ano to? Pag-isan. Ano? Unsa bitaw na siya? Sungit na siya. Tama na. Muna na. Hindi daw. Muna na. Yan na daw nga to. Ilang ilang na lang. Dunduyan sa ko eh.